ipatunga na kay aron nga makaupa kita sayo. Nindot upa. Oo. Upa. Upa nga ako. Ah. Magbabayad naman ako. Magkano po bang upa? Tao po. Ay, Ay, pwede magtanong? tanong? Wala may tanong. Tinong noon ay tinong. Ito po yung bahay pa upahan? Upa? Pwede ito mag-upa niya bro. Ayaw mo magkairon. Ay, huwag ka mag-alala. Magbabayad naman ako eh. Kaya nga uupa ako. Upa mo bayad? Mga babae, hita ko, inupahay mo bayad pagka safety-han mo no? Maon naman lang gani. Pwede kayo. Naradyo ka. Naradyo. Sa nindot ako na to, upa magtugi sikutan doon. Sa iyo man ito, mapaupa itong bayan ha. Mabayad. Mabayad, bayad. Kagwapa ra ba nga babayo? Ang hita na mag-upa nya ang bayad ta. Kanindot ana, mati ako na lang upa na. Ako yung una pala, ako yung una kaya yung upa. Ayo, pero kaya ako may nakadungog nga magpaupa kuno siya di. Ako nga doon pagkahayahay naman ana. Ato na to kayo. Makakwarta pa ta, makaupa pa. Doon ka nang kinabuhi aoy, napay naglisod na panahon ron sa pangwarta, napay magpaupa, napakakwarta pa ta. Ato. Ako. Nagkaupahon na kay ko. Na ay, Brad. Labas. Kung saan tunadunggan mo, Brad? Magpaupa ko. Mag-upa. Kuya, uupa sana ako. Oh. Huwag kang mag-alala. Magbabayad naman ako eh. Brad, ako yung unang upa. Brad. Magkano po ba ang upa? Ayaw. Sikubil. Ako may maguwang. Ako yung una upa. Kay, kamo mga mangulsunod na mo nga. Inupahan niyo maguwang. Pwede. Ako may una ibutan na. Ako may una. Ako mo. Ligure. Para ma... Atong taga-nan ang kamagwangan, Brad. Tara, ipatunga na kay aron nga makaupa kita sayo. Nindot upa. Oo. Upa. Uupa nga ako. Ah. Magbabayad naman ako. Magkano po bang upa? 5,000. 5,000 na siya ang magpaupa din tag 5,000 ang bayad kay kaning mga Magkano po ba yun? 5,000? Oh, 5,000. Mura. Oh, Mura. 5,000 na, 5,000. Sure ka Kanang ba? magpaupa din eh. Ano? Mahibog Sure ka, ka? Brad? Paupa, Brad. Paupa. Malibog ka? Upa. Mabayad. 5,000 na. 5,000 na. Nindot ka, Brad. Upa, 5,000. Nya, siya muna. Ako na. Ayaw. Kamu bala ka, Brad. Ayaw, ako yung magbuwang man nga. Ako una upa. Ako, tinki. 10K? Ay, Tinki. wag na. Masyadong mahal. Asa ako amis na lang. Burkira. Dito na ako Oo. sa 4K. Ako, tricky. Dito na. Ay. 2K lang, miss. 2K lang. Dito na ako sa 2K. Ha? Toki. 1K, okay. 1K? Sige. Dito na lang ako sa 1K. Amis. Asa ko, ay bayad. Libre. Libre? Dito na ako sa libre. Dito na ako sa libre. Dito na ako sa libre. Upa na. Upa na. Laay. Upa? Nindutan nila, no? Upa, ganon? Upa. Ninita, upa ka dali. Baka nang upa sa inyo? Upa mo. Wag na! Ay, ba't? Saan mo naman? Ana-ana ang guga. Di tala man. Wala bitali nun. Wala siya. Butakal sa kay kabrad. Gapa. Una-una. Nagpalibre pa ka. Libre.